Okay, mayong mudto, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan. See on a Catechesis on air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. So, kamusta naman ang mga higala? Nanghinaot ko nga wala mo'y ubo, wala hilanat, wala sipon, wala labad sa tiya, wala sakit sa tiyan, wala labad sa ulo. Apan, naginhawa pa. Ang importante nga naginhawa. Namatod pa sa mga pinulungan, sa mga drama, ginhawa dilpin. Kumusta naman mga higala, no? Baso nung tao, wala'y bagyo na ni panahon na, no? Kay matud pa sa pag-asa, adunay dakong pag-asa na dunay duha ka bagyo duha o tulo ka bagyo nga mosulod sa Pilipinas karong bulan sa Agosto. Bason pud lamang mahigala og mapuspone ang bagyo, no? Dili madayon mga higala, no? Mosulod ra sa lata. Tatod kay mo na panagna sa pag-asa. Matud pa sa pag-asa, dako kaayog pag-asa, no? Nga dunay duha o tulo ka mga bagyo nga mosulod diri sa Pilipinas. Ayan, no? Binulipay-lipay punta mga higala, no? Kay ang atong higala, no? Nga Estados Unidos muhatag kanatong $500 million nga ayuda militar, no? Kanang kwarta ba para i-modernize sa atoang kining Armed Forces of the Philippines, itong AFP, no? Nga pamalit-palit po din taon og mga kagamitan alang sa puwersa militar sa Pilipinas, no? Kay medyo gidaog-daog na medyo din taon ta sa nga mga nasod sa pananglit sa China, no? Nga medyo nag-inilugay manggunta ni ining West Philippine Sea. Tawgon na po nilang tawgon na po nilang South China Sea. Ato gitawag po nato West Philippine Sea. Yan, no? Muna nga naning kamot po ang China, naning kamot po taga-tuwa, no? Muna nga magampo ra kita mahigala nga dili mo sangkot sa kagubot, no? Kay matud palagi sa pinulungan basta gubat gani walay dumkadaw gana ang tanan gyud pildero. No? Nahala, no? May mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga kitang kapiskay panglawas. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Okay ra ka ko, Father, oh. Ikaw nung puding, ay okay, nagkukukayo, Father. Mura malagi kag naniwang. Ay, niwangon raman yung ko gamay, Father. Natambuk-tambuk ra kong yutay. Pero karon balik-balik na ko sa akong ordinaryong lawas. Sato pa mo, ordinary, gini mo na. Maog yun, Father. Very good, very good. Nananaw pa tayo ta mga higala sa tuang nga mga buhaton ni ini kabuntuhan. Natin nakita higala sa CBCP News, synodality is empowering. No, sa ato pa ang gitawag na itong panagsabot-sabot o synodality, panagsabot alang sa kaayuhan, dako kayong ikatabang. Dako kayong ikatabang alang sa paglambo sa simbahan. Kinimatod pa ni Bishop Pablo Virgilio David. No, kaya doon naman kita'y panagsabot-sabot aron magsabot. Ayan. Nagpanagsabot-sabot aron magkasabot. No, ato pa aron magkasabot, magsabot. Ayan. Una kita kung igalaw, synod on synodality. Nagsabot aron magsabot. Ayan. Synod on synodality. Magsabot aron magsabot-sabot. Ayan, no? So, namatod pa ni Bishop Pablo Virgilio David, makatabang kinig dako. Kaya magtinabangay man mga higala. Balita ang gikan sa Vatican, Pope Francis atol sa gihimong panagtapok sa mga altar service dito sa Vatican, nagtudlo sa mga bata nga nahimo nga mga magmuserbe sa misa. Matod pa niya, share to Jesus with others, o ipaambit si Jesus ngadto sa uban. O, sumunay ang gitudlo sa mga bata nga nahimo nga mga altar servers. Okay. Arit na mga higala sa atong Saint of the Day. O yun ang atong Saint of the Day karon. Siya mao ang magtutukod sa grupo nga unsama sa grupo nga mga redemptorista, no? So karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan ni San Alfonso Liguori.
So happy fiesta day no sa ato ang mga santos, ang mga santos. Happy birthday sa inyong founder no nga naborn in Naples, Italy, unya practicing lawyer, abandoned and focused himself on charitable acts. Unya na ordinary sa isa ka pari. Unya he founded the Congregation of the Most Holy Redeemer, no, CMHR, ano, kining gitawag nato og mga redemptorista. And then nahimo isang obispo unya na deklara nga doctor of the church, nga usan sa ka moral theologian, nga patron saint of confessors and moral theologians and lay apostolate, no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang laing patron na po sa Katolikong Simbahan ang magtutukod sa grupo sa mga redemptorista, si San Alfonso de Liguori. Happy fiesta day ha sa akong mga igsuon nga mga redemptorists, no. Happy fiesta kaninyo. O di ko kaana diha kay medyo layo-layo raman mi dire sa ayongon, pero at least atong gisaulogan nato sa iyang kapistahan ang ato usab nga banggiitan nga patron nga mo'y magtutukod sa mga redemptoristang pari nga mao si San Alfonso de Liguori. Happy fiesta. Nala no, ari na kita manghigala sa ato nga kining katikisem. Ari na kita manghigala no. So padayon nato bad kala nga gipasabot no ang kabahin sa Catechism of the Catholic Church. Kagahapong adlaw Chapter 1, atong gipasabot nga ang matag usa ka nato nahindahay gyud no nga masinati nato ang Dios, no, aron nga mapadayag nato ang atong gibati ngadto sa Dios. No? Unya alang sa uban, ang Dios mao ang maghatag og kalipay. So muna nga usahay dili si Kristo ang ilahang Dios, kay dili man sila malipay ni Kristo. Matud pa nila ang ilang kalipay anaa man sa salapi, sa gahom ug sa dungog, no. Money, power and popularity, fame, pero nasayop sila, no. Kaya nga naman ang kining tanan nga inyong nadawat sa inyong pagpangita sa kalipay lumalabay lamang, no. Kaya ang tinuod gyud nga magkahatag og way katapusang kalipay mao si Kristo. Ayan, no. And then, karong adlaw ang atong gibat-bat na pod kung unsaon nga ang usa ka tawo makaila kang Kristo. The ways of coming to know God. No? Kaya importante kay kung wala ka kaila, basin og masayop unya kapag ila kung kinsa si Kristo. Kung kinsa ang makahatag kanimo og tinuod nga kalipay. Matud pa. So atong ipinaagi sa matud pa, created in God's image and called to know and love Him. A person who sees God discovers certain ways of coming to know Him. Proof not in the natural sciences but rather in the sense of converging and convincing arguments. No, sa ato pa, ang pag-ila di ay, ang pag-ila, kung naabag yung Diyos o wala, pinaagi ka na sa, dili pinaagi sa natural sciences, no? Physics, biology, unsa pa na din ha, kung dili maila na siya pinaagi sa usa ka converging sa tupa makahiusa, maka-converge ba kana bitaw nga kana bang argumento nga maoy argumento nga makahiusa og tawo, converging unya convincing pag yun, no. Arguments unya ang basis di ay ang basihan nga anaa gyud Dios, no, mao di ay ang mismong kalibutan ug kita. The basis for the arguments about the existence of God is the physical world and the human person. No, sa ato pa usa di ay sa mga basihan aron makaingon kita nga duna gyud Dios mao ang atong mismong gipuy-an nga kalibutan ug mismo kita. No, ato pa atong ibat-bat manghigala ngano nga kining doon na Diyos pinaagi sa kalibutan, no. Pangutana, kinsa may naghimo sa kalibutan ug dili ang Ginoo, kinsa man, no. Tanwa usada ana siya kanang gitawag nato og kanang argumento,
no? Ang Dios di ay usa ka binuhat nga walay sinugdanan ug wala po'y katapusan. Ano? Way sinugdanan, way katapusan. Oh, yoyoy, yoyoy. Dili si Yoyoy, kung dili. Si Yoyoy, why sinugdanan? Ang pangalan ni Yoyoy, tanawa, no? Why sinugdanan, why katapusan. Namingon din, kinsa man tawhana nga why sinugdanan, why katapusan. Na si Yoyoy, mangkuno, Yoyoy. Dili, ang Ginoo, muna usa ka na sa mga converging and convincing arguments nga nung anaa kay Diyos. Kaya nga naman, naamay kuan kanang gitawag natong dunay usa ka butang ining kalibutan na nga way sinugdanan ug way katapusan ug kana mao ang Dios na mao naghimo sa tanan. Klaro? Usapod nga makaingon kita nga aduna gyud Dios kay ang kalibutan nga iyang gihimo kilabihan ka manindot, no? Unya kilabihan kay kaanindot, no? Unya adunay order, no? Contingency, dunay order. No, doon na ba'y gitawag bitaw nato o kaugalingon nga wala ba nagkagubot ba? No, wala nagkagubot, no, panalitan. Ang mga isda ra gyud na siya. Dili mahitabo nga mag-away ang isda ug ang elepante. Okay, doon na may order. Isda ra gyud ka. Ang imong kauban mga isda, no? Panalitan ang mga mabangis nga mga mananap sa kalasangan, dili man ang mga dagat. Adto ra na sa dinaondo nga sila mismo adunay mga gitawag tong panagsumpaki pero at least pareho ra gid sila. Klaro ba? There is order. Order. O niya ang mga ang kining kalibutan o ang uban nga mga planeta di po magkabanggaanay dito sa langit kay doon na may order. Ano, klaro ba? Kung pananglitan o wala pa delikado kay babanggaan ka sa laing planeta, wala order. So magkapunta na kaysa may nag-design ni ini nga ang kalibutan ingon na ka-orderly. Wala nila, in Diyos na kita, no? Kisa may naghimo sa kalibutan nga hilabihan man kaanindot. Wala nila, Ginoo na. Kung dili ang Ginoo, kisa man. Ayan, no? Okay, klaro. O niya, matud pa, at natulo natin mabasa ni Ana, no? Matong basahon sa Roma, sulat ni San Pablo nga taga Roma, Kapitulo 1, versikulo 19 sa pante. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matawo ngadto sa mga tao kay ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang pagkatiyos, no? Kay unsay sana mahimong masayran mahitungod sa Dios wala matago. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios wala matago ngadto sa mga tao. Kaya ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang pagkatiyos. Oh, klaro ba? Ato pa gipadayag ang Ginoo mismo mo'y nagpadayag pinaagi sa physical world na naagid siya. Ato kanang mabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 19 hangtod sa 20. Si San Agustin, na usapon kabanggiitan nga teologo sa simbahang Katoliko, niingon po, question the beauty of the earth, sea, air, and distending and diffusing itself. Sky, these beauties is a profession. These beauties are subject to change. What made them, if not the beautiful one who is not subject to change? Ito pa ang kanindot sa kalibutan, matod pa ni San Agustin, maoy usas sa mga ilhanan nga aduna kay Dios. Klaro ba? And of course, the human person, with his openness to truth and beauty, has sense of moral goodness. His sense of moral goodness, his freedom and the voice of his conscience, with his longings for the infinite and for happiness, man questions himself about God's existence. So man's faculties make him capable of coming to a knowledge of the existence of God. So ito pa, mismo ang tao, tungod sa matun pa sa kinaiya sa tao, no? With his openness to truth and beauty,
Kung tanaw nimo ang tao, complicated kay ang tao, no? Wala siya ingon nga dili sayon himuon ang tao, no? With his matod pa niya, no? With his goodness, his freedom, and the voice of his conscience, with his longings for the infinite and for happiness, man questions himself about God's existence. Sa ito pa, pinaagi, makita po ang existence sa Ginoo, pinaagi sa tao. Nung anaagi naghimo sa tao. Ingon niya na, no? Kag imong subayon gyud, imong subayon, ang imong amahan, kinsa may naghimo sa imong, kinsa may imong apuhan, kinsa man hangtod nga moabot gyud sa punto nga ang Dios sa Dios gid ay magagika, no? Kinsa man ang imong lolo, kinsa man ang imong lolo sa imong lolo, kinsa man ang lolo sa imong lolo-lolohan, niya, no? Madugay mo sangkot yung nga kitang tanan di ay hinimo sa Dios. Klaro ba? Pero ha, muna ha, that is the second part of our catechism. First is the desire for God, and of course, there are so many ways in which we come to know about God. Nga sa atong topic karon, mailhan nato ang Ginoo pinaagi, no? Pinaagi sa kalibutan nga iyang gihimo ug pinaagi mismo kanato nga iyang gihimo. Anong importante man siya? Importante kay ni siya nga imo yung ilhon nga ikaw hinimo sa Dios. Na ang kalibutan hinimo sa Dios. Ug busa dili nato pasipadaan ang kalibutan ug samot nga dili nato pasipadaan ang atong kinabuhi o ang kinabuhi sa uban. Ngano man tungod kay Dios mismo mo naghimo niya na ug Dios lamang ang adunay katungod pagbuot kung unsay iyang buhaton niya na. Kay siya may naghimo, dili man kita. Klaro ba? So one of the reasons nga atong gipuy-an nato ni atong gibat-bat gyud nga pwede di natong mailhan si Kristo pinaagi sa kalibutan nga iyang gihimo o pinaagi sa katawhan usab nga iyang gihimo aron nga masayod kita kung unsaon nato kung unsay ang natong buhaton aron og dili angay natong pasipadaan ang kalibutan og dili nato angay pasipadaan ang atong mismong kinabuhi ug ang kinabuhi sa uban. Klaro? Salamat ha. O nanginaot ko nga inyong nasabtan ang atong mga gihimo nga mga pagpanudlo pinaagi usab sa Catechism of the Catholic Church. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.